Hi guys. So karon padung may nagprepare mi karon kay padung mudong mi sa buoy adto sa mi adto for 2 days. Karon hangtod ugma. So ugma mi sa gabi manguli. Adto sa mi adto kay wala na mi linaw diri na buoy. Sa balay. Pako na tubig diri, walay TV, wala na po internet. Murot ang load ganihang kadlaw. My goodness, Globe Telecom. So, grabe din yung load kay kautan sa load. 1 gig pila ra ka oras. May goodness dali ara nahurot. So mo nang mulong ya lang sa buoy kay bisita ko ba dan maka-explain po kuno pa sa yuta nga ay project ni babayat. So mo to ay nahilabot sa mga kabtangan ako. So darang mga bata nagprepare na si Micah, na si Jared, na si Judah. Then guys, karon na monta mantok kay nangatol may gabi eh. Mantok day kay nangatol may gabi kay ang mga basol sa likod nagkagbasol diri higad ba sa Tagalog yung higad sa likod ng bahay namin pumasok na sa loob at ayun nangahala na sa loob ng aming bahay para sa KNJS. So kung patanawan sa higad na kani diri nga area sa among kani nga part sa among balay kasi wala dili pa siya close nya ani nanod hala dana poy basol undoy tanawa jud da tara oh. Basol. Basol. Mana naman? Anak area. Ano pa basol ng suday? Ano pa like basol diri? Ha? Naman. Ano? Ada berdiri dia. Bukan aku senang dengan bayi. Ada. Ma. Are. Kita mo dai. Dah swinto bau. Ako mo kusundang mo dai. Ay kana na. My goodness. Mura tag. KMJS ano? Ay. Okay, nagbong na. Naragan ka ayo tanong sa likod yung anak na. Ang puyo ang mga basol, my goodness. Ang mga basol sa likod. Sabi pa rin kayo basin mo kamangan mo. Oh, na-intriga po yung mga bataa, oy. Nawala ko, teacher. Napala ka. Dida. Namutok ko. Teacher, dida. Daghan kay basol. Nanood na sa mong balay. Nanood na sa mong balay ang mga basol kay ambot. Gitugnaw sila mangusas lamsad sa mong balay. Banto gabi eh, nay katol-katol gamay. Nangatol akong lawas kay nay basol sa mong habol. Ano hore? Ano kamay? Ano man? Ay ang relay di ay no nagilak si Micah kay gusto siya matan-og video sa laptop wala sa kasabot nga wala nga lagi load kay nahurot na. So mo ta mag-prepare na ni padung nila si Bay. So see you later guys, bye. Dagdanan ako ang sa kapak na diaper nila then isod na ako diri ang gatas birch tree. Sud na ko kay hala nakaihi na si Jared. Ginoo ko. Balian pud ka nakaihi oy. Pitkan na napupukoy ni moron. Ho gihilabtan pud og kuan. Mga bata kay busy man. Nara, gidan na akong Bible kasi syempre magbasa tag Bible dito. Tawag pa show guys. Labtan ako mga gamit. Ready na, nagbasa si Jared. Magbasa Jared. Mas. Ay, tatanga. Oh, gitangtang na. Si Micah. Si Micah, nakamas na si Micah. Patubuhok, gimas. Taas na buhok si Micah, way gupit. So, nagmas na pa. So, tara na. O, ipataod na pod. Paluma, kagtangtang. What's up, Jared? Bahala ka na, eh.
Padong nami. Ayun, pokod ha. Ah. Grabe. Bukat deh. Hi guys, so dagi po namin sa buoy, nakabot mi gina sa buoy. Naka-vlog ko ganiha pag abot but akong gi-delete kay oh ganay sa unang. So namin dili sa buoy and guys, gusto na ko i-share ninyo nga si Ma'am Floramid Buholana di ay, di ba? Kung nakakita mo sa akong vlog, previous vlog na ako katong reacting to Floramid Buholana sa vlog katong gisugot niya si Dwight. Ipakita lang ako sa screen kung unsa to siya nga vlog. Si Micah ay! So kato, naghanag mga ako siyang gi-share sa page sa Floramid Buholana mga fans club to. Ngi-post na ko, then daghan kay mga ning views, unexpected kayo daghan ning views niya, nadugangan ako mga subscribers. So thank you so much sa mga subscriber ni Miss Floramid Buholana kay bro ko nga sila to nga nadugang sa ako mga subscribers niya. Kuan po nalipay pud ko kay si Ma'am ito kanang daghan pud likes niya. Lahag views katong nga vlog unya kuan kanang ning comment si Dwight o si Floramid Buholana sa akong vlog. So ako lang ipakita ang iyang comment, i-flash lang nako siguro no. So kanang pagkabasa nako atong nga comment, pagkabasa na nga ning comment sila wako kay hoy nagduwa ang mga matag danaw madlunga sa miyamor Juda ayay ni mga bataan ay gaduwag panglatasan tamaron. So mo to pagkabasa na ho nga ni comment si Ma'am Floramid Buholana o si Dwight sa akong vlog. Nalipay kay ko kay ako ga expect unya wala ko kasabot sa akong ibati nalipay jud ko wala ko ikilig. Ikilig. So mo to salamat kay Ma'am Flor and Dwight sa inyong pag-comment sa akong vlog, yung lakit vlog. Wow, sana all. So namin diri sa gawa sa mong balay. Mo na nga mong balay. Si mama na. Nag-snack. Sige na siya snacks man. So mo na mong balay ka na. Na kung nakita mo sa akong vlog, house tour, mo ni siya ang bulaya, balay ni Papa. Nga ginama sa sin. Sin kay singan, sin ang bongbong, sin po ng bongbong, sin po ng atop, sin tanan. Mo na init kayo basta odto. So ang mga bata karon ani bantayonon jud kay ani maagianan kalsada mo gud plane. Nabantayonon kay mga agi mga sakyanan mga dagko kay drilling man gud ni among silingan tig drilling ba mo ni ilahang punduhanan sa ilang drilling station, Charlotte station. So na si Jared po diri
Nami diri sa munaog. Nami diri sa among tambayanan. Si Dandan o si Ade mag-badminton daw sila. Hoy, ayaw mo mag-badminton diha agianan man na. Hoy. Ayaw diha kay agianan. Ugnaw ko gangislit. Badminton ko sa miya mo kay pakita niya ba nga kamao kita siya. So nami diri sa tambayanan tari kay daghang mga tanom na mao. Na diri. What's that Jared? Na sibuyas dahonan. Jared diri si pangabuot. Na tangkong. Ang nagtanom ani asawa sa akong kuya, si Berlin. Nalugbate. Hala, kamatis dinhi dako. Mo yan daw kadakang kamatis? Oo. Mo ba di ay? Pero pala siya namunga ma. Ako aling kamatis sa dawis kasi pamuwak pero di mamunga. No. Ako si pamuwak lagi pero di mamunga. Mo ni siya ang mga mo ni siya gitawag og Ako na, kamatis na namunga. dili. Kanang lantern ba? Kanang alugbate lantern. Mo ni siya kay hapit na Pasko butang ni series pohon. Na mga lantern siya kasi gani pohon. Na puro alugbate lang kay alugbate dili. Organic lang. Organic lang siya. Nay, sibuyas o. Dagan kayong tanom diri. So, mao ba yan nauso sa mga tao ron. O da pa o. Nay petchay. Dagan kayong petchay. Napoy daghan kayong aloe vera diri. Diri, daghan pa kayong alugbate o. So, nauso gid ang tanom-tanom ron pag abo sa pandemic. Ang uso ka lang, buwak na po. Tanom lagi, tanom mo gyapon ng buwak. Nauso ang mga tanom-tanom ron tungod sa pandemic, dili lockdown or dili kagawas sa mga tao di kalaglag. Mao nang nanggitanom na lang ang uba nagtanom magbuwak pero adto sa silingan mga kamunggay. Asa Kristisyana, buwak ang gitanom pero di katanom og kamunggay sa silingan mga. Wala nang nindot magtanom og mga utan kay makaon ba, buwak kay pandisili ra man pud. Magtanong ka buwak, tanong ka utan. Wala, kay badminton na sila. Okay, di man ko kamao badminton. Dali, di ba? Murag kawan na po, kadamdag na. Kan, dahil the next stick, oh. Shra! Jishra! Get the Jishra, oh. Kung gusto mo bisita sa mong balay, dahil sa buoy na locate. Wala laing balay nga pinakanindutan eh. Nasa eskina. Na. So, sa banyawan. So, relax na may ate. Kaya may ilang buhatan. Huwag na, amuli na mis dawis. Hindi ko gunag content. Huwag ko manunaan. Content ko ganyan sa imong i-upload sa kuan. Malingaw ko si Milia akong kauban sa content kay ako nga mabuot yan siya buot. Si Milia may gansi. Mo nagmuli ko nagulit na mo ito pohon. Nagama na pa may content pero usay rin makablog ni Milia ka ng gabi lagi Hindi po. ako simbilas o ibalhin man. Magbuot mo may matog ang mga bata kay saan po na mo pag-vlog kung pag mga bata di man may ka-vlog. Ay aliwaros man. Wana anag mga tog ng mga bata ra maka-vlog ni Milyang pero hini pa mong tingog kaya yung pwedeng mo kusog ang mata ng mga bata. Boss buhay vlog. So mata akong update karong adlaw kay kawano na. Hoy kasi makontra dan. Juda. Why chance? Bye-bye na bye-bye vlog. Bye. Ito be. Bye. Bye guys. Bye. Bye guys. See you on our next vlog. Hi, tagi na mama. May. May. Liyok may ana sa may ha. Ako yung gunting be. Tanaw may tanaw.
juga Jungkook. Jungkook. Asa sa. Ano are? Kuha juga. Ang di ka. Ay. Kuha nito. Hey guys, juga. Bini ya. My God. Inspired. Sa namin diri sa gawas guys, nag-ulan naman, nagpaligsik. Namin diri na si Miamor, si Juda. Si girl. Ay, girl. Mother. Nangitapok. Namatay balay, pero pananood. Mga suso. Nag-uwan oh. Nag-uwan. Ano si Miamor? Adi tabay ko suwan. Has. Protection. It's a girl. Kusog ba kami? Agay!